Maayong adlaw mga bata, karon ato na pong hisgutan ang atoang subject nga music, quarter 2, module 1 sa ikaduhang ang o grade 2. Kini mahitungod sa identifies the pitch of tone as high, low, higher, lower. Magsugod na ta, magkaton kita. Maayong buntag, kumusta man ka karon? Karong buntaga, akong ipaila-ila ang module 1, quarter 2 sa musika. Deri, makahibalo ka hilabi na sa simpleng pag-ila sa pitch sa tono kung kini ba taas, mubo, labing taas, ug labing mubo. Una ta magsugod, akong ibutyag ang atong dapat mahibal-an ug mahuman. Una, pag-ila sa pitch gikan sa taas, mubo, labing taas, ug labing mubo. Ikaduha, pagkanta ang taas, mubo, labing taas, ug labing mubo nga pitch gamit ang kalawasan. Ikatulo, pagpakita og pasensya sa pagbuhat sa mga buluhaton. Andam na ba ka? Magsugod na ta. Sulayan nato. Tan-awa ang matag hulagway sa ubos. Asa nato kini makita? Tama. Ang unang hulagway, makita nato kini sa langit. Kini mga panganod. Ikaduha nga hulagway. Tama. Makita nato kini sa kayutaan. Kini yuta nga adunay sagbot. Sa musika, adunay taas ug ubos nga tingog ug kitawag kini nga pitch. Tanan tingog nga atong madunggan matag adlaw adunay lain-laing pitches. Paminawa ang tingog sa imong mama. Taas ba ang tingog o mubo? Sa imong papa, sa langgam nga atong makita sa itaas, unsa ang tingog? Taas o mubo? Sa usa ka baki, taas o mubo? Karon, ganito nato ang atong kalawasan aron mapakita ang taas o ubos nga tingog sa musika. Magtuon kita. Kantahon nato ang kanta nga Sidlak-Sidlak Bituon. Kini mao ang Bisaya sa kanta nga Twinkle Twinkle Little Star. Sidlak-sidlak bituon, sidlak-sidlak bituon, bituon nga masiga. Diamante kung tutukan, binuhat sa Ginoo. Sidlak-sidlak bituon, bituon nga masiga. Kantahon nato usab gamit ang atong kalawasan. Mulingkod kita kung labing mubo ang tono. Mulingkod ug abante ang kamot kung mubo nga tono. Mutindog kita kung taas ang tono. Mutindog nga taas ang kamot kung labing taas nga tono. Nakuha nimo? Sunda ang mataglihok o aksyon sa matag silabas sa kanta. Sidlak, sidlak bituon, bituon nga masiga. Sa una nga sidlak ni lingkod, kasabot mubo kini nga pitch. Labing mubo nga pitch. Ang sunod nga pulo nga sidlak ni tindog, kasabot taas kini nga pitch. Bitu, lalabing taas nga tono. On, taas nga tono. Bituon nga mubo nga tono. Masiga, labing mubo nga tono. Nakuha nimo? Jaman, taas, tekon, mubo, tutukan,
labing mubo. Binu, taas. Hatsa, mubo. Ginoo, labing mubo. Sidlak, mubo, labing mubo. Sidlak, taas. Bitu, labing taas. Ugon, taas. Bituon nga, mubo nga tono. Masiga, labing mubo. Giya nga mga pangutana. Lingini ang letra sa saktong tubag. Unsay tono sa pinakauna nga pulong nga sidlak sa kanta? A. Labing taas. B. Mubo. C. Taas. Ikaduha, makahimo bata sa ubos o labing ubos nga tono kung taas o labing taas nga tono? Ngano man? A. Oo, pinaagi sa pag-ila sa mga lain-laing pitches. B. Dili kay pangit ug tingog. C. Oo, basta magsige lang og sayaw. Tubaga kini. Pagpadayon ta, magtuon kita. Ang pitch mao ang tingog nga taas o ubos sa usa ka awit o tugtog. Makahimo kita og melody o tono sa usa ka kanta ngadto sa lain-laing pitches. Pwede pud nato gamiton atong kalawasan aron dali lang nato mahibal-an kung kinibay taas o mubo nga tono. Ang melody o melodiya mao ang pausa-usa nga daloy nga magkasunod-sunod nga tingog. Gilangkuban pud kini og mga tono nga nagkalain-laing pitches sama sa usa ka hagdanan nga pwede mo saka ug pwede mo naog. Mao kini ang mga timailhan nga silabas sa musika. Re, mao ang labing mubo. Mi, mubo. So, taas. La, labing taas. Re, mi, so, la. Magbansay kita. Isulat ang letra sa linya sa saktong hulagway nga nagpakita og aksyon nga labing mubo, mubo, taas ug labing taas. Pitch. Unang numero, labing mubo. Asa diha nga liyok ang nagpakita og labing mubo. Ikaduha, mubo. Ikatulo, taas. Ug ikaupat, labing taas. Tubaga na. Magbansay pa kita. Tanawa ang musical lines. I-connect ang tono sa matag silabas sa musika. Labing mubo. Mubo. Taas ug labing taas. I-connect sa A, B, C, or D. Hinumduman nato. Pitch. Mao kini ang kataas ug kamubo sa usa ka awit. Mao kini ang mga timailhan nga silabas sa musika. Re, mao ang labing mubo. Mi, mubo. So, taas. La, labing taas. Susihon nato. Lingini ang letra sa saktong tubag. Asa sa mga hulagway ang nagpakita og labing mubo nga lihok? A, B, or C? Ikaduha, asa sa mga hayop ang nagpakita og taas nga tingog? A, B, o C? Ikatulo, kung ang tingog kay mubo, unsa ang silaba na gamiton? A, so, B, mi, C, la. Ikaupat, kung ang tingog kay labing taas, unsa ang silaba nga gamiton? A, so, B, mi, C, la. Magpalambo kita. Kolori ang mga matag nota sa kanta. Lunhaw kung labing taas nga tono, dalag para sa taas nga tono, asul para sa mubo nga tono, ug pula para sa labing mubo na tono. Sugdi na. Mamalandong kita. Ang imong kasinatian sa pagkat-on sa paggamit niini nga module lahi sa dihang naa sa klase, di ba? Nagustuhan ba nimo atong leksyon? Hinaot nga nalipay ka. Ako nagatuo nga daghan nga kag nahibaw-an nga mga butang bahin sa labing mubo, mubo,
taas ug labing taas sa musika. Pwede nimo balikon og tubag ang mga buluhaton sa makausap kung gusto ka. Good luck sa imong sunod nga mga buluhaton, paglipay samtang nagpadayon ka sa pagkat-on sa sunod nga mga module. Daghang salamat mga bata. Bye!